Sugay mo kaon og green zone niya. Oh. Oh. Kining mabaka, ganahan ni sila ka ng legumes. Sudan man eh. Green zone ni. Oh, ang gamay na bitin oh. Sunod dali rin ni pasundon oh. Kisay sunod oh. Nang luod. Ay, pang luod. Ara. Ano tong gamay? Duoy gining gamay. Mabitin. Tong gamay pa kanon ako be. Ay, pag-ilog. Ibutang na dia. Kaon sila green zone eh. Mura po ni silang tao ba kanang daghan gayong mangaon para sa ilaha marag kubira. Rinsune, Lemenja, Indigo Fira, muna yung mga kanon sa baka. Nga kung naamoy buhi nga baka, pananumpod mo ani. Seeds ang yang gamiton sa pagtanom, mga gagmay kayong liso. Dito ko nakapalit sa Mount Carmel o Rinsuni. Tanong man yun ako dito sa may kilid sa fish pond. Tanaw akong Madrid de Agua guys oh. No? Indot kay ogkuan. Indot kay tubo no. Madrid de Agua na. Supog kayo makaon ng mga ruminants na. Yan. Karon paabot sila sa ilang additional nga pagkaon. Nabutangan po dahil natog asin ang atong diet para sa ilaha. Kamay lang asin. Yeah. Tahop. Tahop guys. Uy! Apit na mahurot at tahop. Aksyon ng kabalaka. Ay, napier. No? Ang dula din ng mga baka. Nanawag niya sa kuwa ganiha. Pag-abot na ko. Ano sila? Digirons! Asa na mong pagkaon, Digirons? Kalingaw. Kaning maduol na punta sa tong mga pet. Kalingaw. Muna pet nga magdala pod og income. Diba? Ay dili wala lang man ta purely na munghi. Nagnegosyo man punta. Little by little, start small, ika nga. And hopefully makatilaw tag dugang pang kalapusan. Success sa atong pagpamuhi og baka og kanding.